Jonah chapter 1, magsugot ta verse 1 nga to sa verse number 5. Kung nasa amen. Tara maningdong palaw para sa pagbasa pulong sa Diyos. Jonah chapter 1 and verse number 1. Now the word of the Lord came unto Jonah, the son of Amittai, saying, Arise, go to Nineveh, that great city, and cry against it, for their wickedness has come up before me. But Jonah rose up to flee unto Tarshish from the presence of the Lord, and went down to Joppa, and he found a ship going to Tarshish. So he paid the fare thereof, and went down into it to go with them unto Tarshish from the presence of the Lord. But the Lord sent out a great wind into the sea. Notice verse 3, but Jonah, verse 4, but the Lord. You're not going to win that one. Dili ka makadaog. But the Lord sent out a great wind into the sea, and there was a mighty tempest in the sea, so that the ship was like to be broken. That word like means likely. Murag mahitabo. Ilang i-translate sa Bisaya nga sama, nalibog ko gabay niya na gamay, kay para na ako ang pulong likely, dili priyo sa pulong sama. But anyway, it's not important para sa mensahe karon. So that the ship was likely, like to be broken. Then the mariners were afraid, and cried every man unto his God, and cast forth the wares that were in the ship into the sea, to lighten it of them. But Jonah was gone down into the sides of the ship, and he lay and was fast asleep. Bisaya. Karon ang pulong sa Ginoo, may abot nga to ni Jonas, ang lalaki na anak ni Amittai, nga nagaingon, bangon, lakaw nga to sa Nineveh, katong dakong syudad, og singgit batok ni ini, kaya ang ilang pagkadautan midanga sa atubangan nako. Apan si Jonas mitindog aron sa pagkagyu ngadto sa Tarshish. I still can't pronounce the word kagyu. However you say that. Pagkagyu ngadto sa Tarshish, gikan sa presensya sa Ginoo, og milugsong ngadto sa Joppa, og siya nakakaplag sa uska barko nga moadto sa Tarshish. Busa siya mibayad sa plete ni ini, og mikanaog ngato ni ini aron sa pag-ato uban kanila ngato sa Tarshish gikan sa presensya sa Ginoo. Apan ang Ginoo mipadala sa kadakong hangin ngato sa dagat, og dihay makusog nga unos diha sa dagat. Busang barko sama nga mabungkag or murag mabungkag. Unya ang mga marinero nangahadlok, og misinggir ang matag usa katao ngato sa iyang Dios, og misalibay sa mga karga nga diha sa barko ngadto sa dagat aron sa pagpagaan ni ini kanila. Apan si Jonas miadto sa ubos ngadto sa kiliran sa barko. I think it should be miadto na kay nahitabo ganiya sa sinugdanan sa story. Apan si Jonas miadto na sa ubos ngadto sa kiliran sa barko, og siya mihigda og nakatulog pag-ayo. Naibagyo sa gawas, ug si Jonah natulog sa sulod. So my message this morning is Visayan, ang temporaryong Kalinaw sa Paglayas. The temporary peace of running away. Ang temporaryong kalinaw sa Paglayas. Bagan po na ta. Thank you mo makalingkod para sa mensahe karon. My Father, would you please bless the preaching today? Would you fill me with your Spirit? Thank you, Lord, for guiding me yesterday as I prepared for this message. And I pray, God, you would help me as I deliver it. You know my weakness. You know my weariness. I pray, Lord, you'd help me to focus on the message and set every other thought aside today. Would you work in hearts? Lord, if someone here is considering making a bad decision, I pray, Lord, that you'd turn their heart this morning. Lord, I pray, God, that we wouldn't believe the lies of the devil, that we would stay close to you and follow your will. Please, dear God, bless this message. We pray in Jesus' name. Amen. Pwede ka mo maglingkod. Sa storya nga atong gibasa karon, si Jonah nagalayas gikan sa kabubuton sa Diyos. Kini nga kamatuoran dili man malimhod. Ang sugo sa Ginoo midanga kaniya, Jonah, bangon na, ako kang ipadala sa Nineveh.
Pero naay problema para ni Jonah. Di siya ganahan mo ato sa Nineveh. Ikaw ba ganahan mo ato sa Nineveh? Mga dautan, mabangis, kaaway sa nasod sa Israel. Kung ang Diyos mo tawag kanimo karon, Michael, akong ipadala ni mo sa ISIS dito sa Muslim Mindanao. Ikaw na. Bangon, ato. Imo mama o papa mo sulti. Amen. Salamat Ginoo. Mag-imagine ba ka? Si Jonah dili ganahan mo ato sa Nineveh. Dili siya ganahan sa mga tao sa Nineveh. Ang syudad sa Nineveh, maong capital city sa Assyrian Empire. Niya ng panahon na kanang pinakagamhanang empire sa nga sa kalibutan ug sila ang kaaway sa nasod sa Israel. Walay maguwali ganahan mo ato sa Nineveh. Si Jonah wala gayoy gugma alang kanila. Wala siya nagsulti. Uy, salamat sa Ginoo na ako ay oportunidad. Wala itaw magsulti niya na. Ganahan siya nga ang Diyos mo hukom nila. Ang mga Assyrian ang kaaway. Ang mga Assyrian ang pinakabangis na tao sa kalibutan. Si Pastor Mike, how do you know that Jonah hated the Ninevites? Giyon sa nimo paghibulo, Pastor Mike, kanak gyud ang pagbati ni Jonah kay sa akong pagkabatanon, sa akong pagkabata, nakadungko daghang teacher na sulti nawala ta kabalo sa raso nga si Jonah. Dili ganahan mo ato sa Nineveh. Yes, we do. Basa ang chapter 4. Klaro gyud ang rason. Tanawa, siya nagsulti na to. Go with me to Jonah chapter 3 verse 10. Nagbasa ko sa katapusan sa sugilanon. Jonah hated them. Si Jonah nagdumo sa taga Nineveh. He wanted them to die and go to hell. Kanayang gitinguha. Jonah chapter 3 verse 10. Kung nasa amen. And God saw their works. So si Jonah niabot dito, og nagwali siya sa Nineveh, og sila naghinulso, sila nagato sa pulong sa Dios, naghinulso sila, og nangayo, nagtawag nga to sa Ginoo, og nangayo sa kalooy. In verse 10, and God saw their works, that they turned from their evil way, and God repented of the evil that He had said that He would do unto them, and He did it not. O ang Diyos nakakita sa ilang mga buha, nga sila miliso gikan sa ilang daotan nga dalan, o ang Diyos miusab mahitungod sa daotan nga iyang giingon nga iyang buhaton ngadto kanila, ug siya wala mibuha niini. Ang pulong daotan, there is the English word evil. It means makadaot, kana nga mosakit. It's the English word harm. Evil means that which harms another. Ang kadaot, kini nga pwede po gamiton ng pulong kadaot, meaning nag-decision siya, dili madayo ng akong paghukom batok nila. Now I want you to notice something. Sa dihang sila nakadungo sa mensahe, sila nagliso, balik sa Diyos, nagsalikway sa ilang kadaotan, kay naglaom sila nga basin ang Diyos malooy. Naiusa ka, how do I say, there's a characteristic I've seen here in Dapitan that confuses me. And here's what it is. Nakasala na. Mura ng Diyos mahukom gyapon sa magpadayang ragyapon ko. I don't understand that. That's stupid. Kining daot ang tao, nagbalik na to sa Diyos o siya naluoy nila. Pero nay dapitanon, makasala gamay, nag-backslide ko gamay, badayang ragyapon. What is wrong with you? Malaluoy ang gihapon ng Diyos, nga naman ikaw magpugos nga siya mahukam nimo. Ganan siya maluoy. Ganan siya mo pasaylo. Kung siya nagpasaylo sa tao sama niini dari sa Nineveh, sigurado mo pasaylo siya nimo. Pero daghan ng mga tao mo sa likway sa pagpasaylo nga gitanyag sa Ginoo. I don't understand that attitude. Nagsugod na padayong ragyapon. Why? Siya mo dawat nimo. Pero dili ka mo dawat sa iyang pagpasaylo. But I've seen it again and again. I'll tell you what it is. Garbo. Di ko ka na mo angkon sa akong mga sayop sa magpadayong ragyapon ko. Hangtod magubat yuri mong tibok kinabuhi. Kung nakay sayop, balik lang sa Ginoo.
siya mo pasaylo og mohatag nimo og tamang pag-usab. Nanuman kita mo sa likway, sa gugma, sa Ginoo. Wala siya natingala, wala siya na-surprise sa imong sala. Balik lang sa Ginoo. Basaya, kung ang Diyos nakakita sa ilang mga buha nga sila may liso. I already read that, didn't I? I did. O siya, wala may buha ni ini. Wala siya may hukom nila. Wala man nadayon ang paghukom sa Diyos batok kanila. Pero tanawa, ang pagbati ni Jonah, kabayan niya ng decision. Look at verse 1 of Jonah chapter 4, verse 1. So, ang Diyos nalooy nila, what's I pulong? I can't think of the word. So many different words are popping into my head. Can I use the word nag-iway sa pagsilot? Do y'all know the word iway? I learned that yesterday. Mo iway sa pagsilot mean turn it aside. Lalong yun na, di ba? I can't think of the common word. Look at verse 1. But it, ang kalooy sa Ginoo, ang iyang decision, it displeased Jonah exceedingly. And he was what? Very angry. Ang Diyos naluoy kanila sa Nineveh og unsay pagbati ni Jonah, nasuko siya. Bisaya, apan kini wala nakapahimuot ni Jonas sa hilabihan og siya nasuko pag-ayo. Para nako, pwede punta mo translate sa pulong displeased nga nagpasilo. Ang decision sa Ginoo nga dili na mo hukom sa mga tao sa Nineveh, kana ang nagpasilo gayon ni Jonah og siya nasuko pag-ayo. Tanaw ang sunod nga bersikulo, verse 2. And he prayed unto the Lord and said, I pray thee, O Lord, was not this my saying when I was yet in my country? Therefore I fled before unto Tarshish, for I knew that thou art a gracious God, and merciful, slow to anger, and of great kindness, and repentest thee of the evil. Ug siya miampo nga to sa Ginoo, miingon, ako naghangyo kanimo Ginoo. Dili ba kini ang akong ginaingon sa diha nga dito pa ako sa akong nasud? Busa ako milayas kaniadto nga to sa Tarshish, kay ako nasayo nga ikaw maong usa ka Dios nga madagayaon sa grasya og malaluyon hinay sa pagsuko og dako ang kaayo og nagausab ikaw mahitungod sa dautan. So he's saying, Ginoo, kini maong rason nga ako milayos kadto sa Tarshish, kay ako nakailag gayud kanimo. I knew this would happen. Ako nahibulodaan na kini mga mahitabo, ako magwali sila maginuso o ikaw magpasaylo. That's why I ran. Kaya di ko galan ikaw magpasaylo nila. Am I making sense to you? Kana ang pagbati ni Jonah. Jury saying, God, ikaw man sobra ka malaluyon. Ikaw dahaling mo pasaylo. I knew you would do this. Kana mong rasang nga ako milayas. Kaya di ko galan nga ikaw mo pasaylo nila. Ganang ko ikaw mo hukom na lang. Si Jonah kinasing-kasing nga nagtinguha ng Diyos mo patay kanilang tanan. Kana mo rason nga siya nilayas, diya sa atong istorya, gibasa ganiha. He hated them. Kung silang tanan mamatay o moato sa impyerno, okay naman good si Jonah. Kana ang iyang batasan, nining a story. So, karong nga nakasabot na ta sa pagbati ni Jonah, kabahin sa mga taga Nineveh, basaon na to ang atong teksto pag-usab. Balik na ta sa Jonah chapter 1 and verse 1 and 2. I promise you, today you're going to get a different perspective on the story of Jonah kasi may mamatiktan what yun nakuha ni mo sa una. Jonah chapter 1 verse 1. Kunana sa amen? Now the word of the Lord came unto Jonah, the son of Amittai, saying, Arise, go to Nineveh, that great city, and cry against it, for their wickedness has come up before me. Karon ang pulong sa Ginoo, miabot nga to ni Jonas, ang lalaki na anak ni Amittai, nga nagahingon, bangon, lakaw nga to sa Nineveh, katong dakong syudad, ug singgit batok ni ini, kay ang ilang pagkadautan midanga sa atubangan nako. Now, karong buntag, everybody look at me. Ganahan ko, nakasabot na ka sa pagbati ni Jonah. Sila ang iyang kaaway. Sila ang pinakabangis na nasod sa
sa kalibutan. Kini ang mga tao nga nag-ilog sa uska syudad dayon nagpanit sa mga piniriso samtang buhi pa. Kana man ang ilang batasan. Ganan ko nga kamo mag-imagine sa kabalisa nga nagpuno sa kasing-kasing ni Jonah sa dihang nakadungog siya sa sugo sa Diyos. Nineveh? Dili ang Assyrians lang, ang capital city sa Assyria. Unsa ka ang imong pagbati kung ikaw ang nasa iyang kahimtang? Kakulba? Kahadlok? Kabalisa? Or we say in English, stress. Na-stress gayud. Now look at verse 3. Just the first 8 words. But Jonah rose up to flee unto Tarshish. Apan si Jonas mitindo garon sa pagkagyo ngadto sa Tarshish. Now, this morning, nako'y pangatana. Para kanimo, sa imong kaugalingong hunhula lang, para kanimo, unsa ang katason sa panahon nga milabay taliwala sa verse 2 o verse 3? Verse 2, Jonah, bangon na ato ka sa Nineveh. Verse 3, apan si Jonah na mitindo garon sa pagkagyo ngadto sa Tarshish. Unsa kadugang panahon? Kaya sa pagtanaw, just diretso man. Pero, murag dili. Number 1, yan ang panahon na wala sila car. Dali ka mo bangon mo sulod sa imong car, mag-drive. Kung nga nang magbiyahe, daghang planning gikinahanglan, delikadong pagbiyahe, kinahanglan caravan, uban pa, dali sayo ng pagbiyahe. So, bisan nagdesisyon siya mo tuman sa Diyos, murag na mga simana sa dali pa siya makalakaw. So, kung maglaya siya sa Ginoo, murag yapon, dali pwede diretso. But I think there's more to it than that. Murag na ipailaing kinahanglan gihunhuna na to, hunhunaon. Si Jonah, usa tinuod nga propeta sa Diyos. Now, kina problema? Kini ra ang istorya sa Biblia kabayan ni Jonah. So mag-assume ta nga si Jonah kanunay rebelyoso. Pero wala ebidensya niya na. Si Jonah, usa tinuod nga propeta sa Diyos. Murag na anadyod siya sa pagtuman sa mga sugo sa Diyos. Kabuluta nga gigamit siya sa Diyos tungod na usa lang ka verse diya sa 2 Kings diin ang Diyos magsulti na to gamay nga dugang pang detalye kabayan ni Jonah. Go to 2 Kings chapter 14 verse 25. 2 Kings 14 verse 25. Gawas sa book of Jonah mismo, kini lang ang makitaan na to sa Old Testament kabayan ni Jonah. Siyempre si Jesus nag-story kabayan ni Jonah. I think ang mga apostles, pero kini lang ang lain tiya sa Old Testament. 2 Kings 14 verse 25, nag-story kabayan sa uska hari, kinganlan Jeroboam, ang hari sa Northern Kingdom. Kini dili ang unang Jeroboam, kini ang ikaduha. Nay duha ka tawo gitawag Jeroboam nga naghari diya sa Northern Kingdom sa Israel. Kini man ang ikaduha. He, Jeroboam, restored the coast of Israel from the entering of Hamath unto the sea of the plain, according to the word of the Lord God of Israel, which he spake by the hand of his servant Jonah. Babasin lain ang Jonah, kay kuman kayo ang ngalan Jonah, the son of Amittai. Pariyo nga Jonah. Jonah, the son of Amittai. Basa ang Jonah chapter 1. The word of the Lord came to Jonah, the son of Amittai. This is the same Jonah. His servant, Jonah, the son of Amittai, the prophet, which was of Gath-Hepher. I forgot to put the sign in there, but it's okay. So, niining a story, ang Diyos na gayon na to, nga'y hari nga nagtuman sa propesya nga gipahayag ni Jonah, however many years, pila katuig na sa miagi, ang Diyos mihatag ni Jonah sa mensahe, ug siya nagwali, pohon-pohon, nga'y hari nga restore the coast of Israel from the entering of Hamath, ug kananay tabo. Now notice, first it says, we know it's Jonah because it's the son of Amittai.
it calls him God's servant, which he, God, spake by the hand of his servant. And then it calls him the prophet. Si Jonah was katino nga propeta sa Diyos. Kini nga story sa book of Jonah, kanang gamay nga bahin ra sa ang kinabuhi. Para nako, ang Diyos may butang niini nga verse dari sa Biblia, alang sa usa lang kakatuyoan. Aron mo pakita kanato nga si Jonah usa ka tinuod nga propeta sa Dios. Gigamit siya sa Dios. And God said, let me give you just a little glimpse aron walay tao makasulti si Jonah dili tinuod nga propeta. Siyempre tinuod nga propeta ang tibok nasod na luwas tungod sa iyang pagwali bisan nag-backslide siya. Man, I'm gonna try that sometime. Mag-backslide ko diri sa dapitan. Nagyayong magwali. Basin ang tibog dapitan maluwas. Basin dili. Naganan ko nga kamo maghuno-hunaw ban ka na ko kajot. Kung ikaw man si Jonah, us ka matinud-ano nga sulugon sa Diyos. Nanad ka sa pagwali, sa bisan unsa nga gisugo sa Ginoo. Pero us ka adlaw kini nga bag-ong assignment maggikan sa Ginoo. Jonah, ako mo padala na nimo nga to sa inyong mga kaaway. Nga to sa mga tao nga imong gidumtan. Maka-imagine ba ka sa stress? Sa kakulba? Nga nagunit sa iyang kasing-kasing? Kinsa dere, kasukaon ka kung ma-stress gyud ka. Kinsa mag-ingana? Do you get that way? Basin dili magsuka gyud pero mag-feel ni, sa English kitawag nausea. You know what I'm talking about? That's what your pastor is like. Na akong pamatasan, can I say it that way? Akong kinaiya. Dahil kung naay stressful situation, kung naay pakiglalis, or kung kinanglan kong mag-correct sa tao, sa yung gipang buha, dili pagwali, face to face, I get sick to my stomach. Mawala kong gana, di ko gana mo kaon. Kaya naay nausea. Magpundo, diha sa akong tiyan. You know what I'm talking about? Naka-experience mo ni Ana. Mag-imagine ba ka sa nausea nga nagpundo diha sa tiyan ni Jonah? Kung ikaw man si Jonah, huna-huna, imagine. Matag panahon nga naghuno-huna siya kabayan sa Nineveh. Nagbati siya nga kasugkaon, kana nga stress. Ganahan siya mo sunod sa Ginoo, pero dili siya ganahan mo himo ni Ana. Come on, have you ever experienced that? Ganan ka mo palipay sa Ginoo, pero di kini nga sugo, di man ko! Unsa ka dugay, nga ikaw makigbisog, kung kanay mong kahimtang, unsa ka kadugay, nga ikaw makigbisog, niya nga makalilisang nga decision. Uskad lang? Duha? Tulo? Basin uska semana, 2 ka semana. Para na ako, kini nga decision diya sa Jonah chapter 3, kini nga decision nga gihimo ni Jonah nga mulayas, murag dili usa ka dali-dali na butang. Sometimes we hurry, and when you hurry, you make a bad decision. But I don't think that's what happened here. Let me read it for you again. Oh, hold on, let me get to where I'm going here. Murag dalik yun ni. Verse 2, Jonah, go. Verse 3, naglayas siya. Pero, para nako, murag dali man dali-dali. Murag naghuno-huno siya sa mga simana. And samtang, look at me now, samtang nagduda siya. Samtang siya naghuno-huno, mosunod ko sa pagsugo sa Ginoo, maglayas ako, maglayas magikan sa Ginoo. Samtang siya naghuno-huno, I promise you, matag adlaw ang kamo sa Dios nagduot kaniya. Nainumdum sa Marquez family. Nainumdum ba? Missionary sila ngadto sa Malaysia. Grabe kayo lusur ang Malaysia. Iyang gisulti, mga simana, mga bulan, ang Diyos magduot kaniya kabayan sa Malaysia. He said, di ko makatulog sa gabi Kaya na-stress kanunay. Dayon, I remember very clearly, I remember him saying this, finally, nag-surrender ko.
I think he's speaking Tagalog, but I don't speak Tagalog. Pero nakasabot ko. Maybe he spoke English, I don't know. I don't remember. But he said, I finally surrendered, and then, wow, Nanay Kalinaw, pwede, makatulog na ko. That's what he said. You remember that? Anybody remember that? I can sleep. I promise you, makasad ko ni mo, niini nga panahon nga si Jonah nag-wrestle, nakibisog sa decision, kamay kayo niyang katulog. Na-stress siya. Ganahan mo sunod siya akong Ginoo, pero di na nga naman kini, nga naman karon, nga naman ako. You ever ask God that question? I think he wrestled with it for weeks. Para na ako ang Diyos nagduot niya. Ako nag-experience niya na. Let me tell you, wala lingaw-lingaw sa pagduot sa kamo sa Diyos. You say, well, Pastor Mike, why do you think that? Look at verse 3 again. I want to show it to you again. Look at verse 3. But Jonah rose up to flee unto Tarshish. Look at the next few words. From the presence of the Lord. Apan si Jonas mitindog aron sa pagkagyo ngadto sa Tarshish gikan sa presensya sa Ginoo. Watch me now. Wala siya naglayas ra gikan sa iyang assignment. He could have stayed at home. Pwede siya magpabilin dito sa Israel. Unsa ang gilayasan? Naglaya siya gikan sa presensya mismo sa Ginoo. Naglaya siya niya nga pagduot sa iyang kasing-kasing ug kalag. Let me tell you something this morning. I've been preaching a long time. Regularly, 20 years kaping. About 20 years, milabay sa yung 20 katuig ko, I started preaching every week. Matag semana dito sa junior church nagwali ko. Bisan at least once every week, sometimes twice, sometimes 3 times, but at least one time, matag semana akong giwali. Nakasinati man. Nakasinati ko sa linihokan sa balang espiritu sa Diyos. Dinhi sa akong kinabuhi ug buluhaton. Nagtilaw ko sa iyang pagduot. Tiya sa daghang lain-laing kahimtang sa kinabuhi, good and bad. Usahayan balang espiritu magduot nimo kay nay sala sa imong kinabuhi ug walay lingaw-lingaw ni ana. Pero ako makasulod nimo gikan sa experience. Nailaing panahon ang balang espiritu mo duot sa uskang magwali sa dali pa siya mo tindog aron mawali. Ako nag-experience many times kung ikaw mo lantaw. Na piano dere, ako dere, nag-anak-anak ko. I'll tell you what I'm feeling. There's pressure. Kung dali kong magwali, mag-feel kong mamatay ko. There is a pressure, good or bad. And I'm just gonna tell you, walay lingaw-lingaw. Walay lingaw-lingaw diya sa pagduot sa kamot sa Diyos. Walay kabalisa sama ni Ana. Ug uban ninyo nag-experience niya nga kabalisa sa imong niagi. Samtang naglayas ka gikan sa Ginoo. Kamusta ba? Pait man, di ba? Pait kayo. I promise you, samtang si Jonah nagduda. See, that's the hardest time. Samtang magduda. Basin mo sunod ko sa Ginoo, basin mo layas ra. Samtang siya nagduda, kabahin niya ang decision. I promise, nagbati siya sa nagaduot nga kamo sa Diyos sa matagadlaw. Murag naglisod gyud siya nga matulog sa gabi. Murag wala na siya gana sa pagkaon. Magsulay mo kaon kay maluya na pero walay gana yapon. You know what I'm talking about? Kabalo ka, kinahanglan mo kaon pero walay gana. Kay ang balang espiritu nagduot.
I'm telling you, nakasinati ko sa makaduot nga kamo sa Diyos. O kana walay lingaw-lingaw. But Jonah rose up to flee unto Tarshish from the presence of the Lord. Nagsulay siya mo ikyas niya nga pagduot. Niya nga stress. Wala ko kabalo kung unsa kadugay siyang nagduda. Pero diri sa verse 3, nakita na to ang iyang decision. Nagdecision siya nga mulayas gikan sa presensya sa Ginoo. Buot siyang mo sakripisyo sa presensya sa Diyos aron makaangkon siya sa kalinaw pag-usab. And he made his decision. And here, listen to me right here. I'm gonna shock you. Are you ready? Sa dihang naghimo na siya sa iyang decision, kana nga kalinaw nga gipangita niya, nidanga na sa iyang kalag. You see, ang Diyos magreserba sa pinaka-bugat nga pagduot alang sa panahon nga ikaw nagduda. Pero kung maghimo na ka sa decision, right or wrong, many times ang Diyos mukuha sa pagduot. Did I say that correctly? Og sa kalit lang, Jonah made his decision, nagbiyahe siya nato sa Joppa, di inay mga barko, ang Joppa usa ka coastal city, na sila'y pantalan, na siya somewhere in the inland, nagbiyahe siya nato sa dagat, he's going the wrong direction, Nineveh is that way, and he's going this way, niabot siya dito sa pantalan, nagsalud siya sa barko, nagbayad siya, ang barko naglarga na. And para niya, umanat na. Mga simana maglawig ni. Kini, ulahin na. Dili ko makabalik. The decision is final. Ug sa kalit lang, ang kalinaw nga yang gipangita, anana. Ang Diyos nagpugong, kay pugong, nagkuha, sayang kamot sa pagduot. He said, well, Pastor Mike, how do you know that? Yun sa nimo paghibalo nga nasa'y kalinaw. Look at verse 4. But the Lord sent out a great wind into the sea, and there was a mighty tempest in the sea, so that the ship was like to be broken. Apan ang Ginoo mipadala sa kadakong hangin ngadto sa dagat. Og dihay makusog nga unos diha sa dagat, busang barko sama nga mabungkag. We could say murag nga mabungkag. Have any of you ever been on a fast cat or a ferry diha sa dakong nga balod? Lingag yun, di ba? Sugod na ba ka nagsakay sa barko diha sa Baguio? Puta na. Kana hilom ba? Dili. Diha sa Baguio, ang tibuok barko magtingog uban sa Baguio nga nagpalibot. You ever been on a boat? Nag-creak, kaboom, naghinay mga balod, nagdasmag sa side, ang hangin maghuros, magtiabaw. Banhag yun! Ang barko diha sa Baguio. The sails are flapping. Something of flapping, palid, banhag yun. You ever heard that? Ang mga balod, mudasmag, batok sa mga kilid sa barko, o ang tibok barko magtwist, o magngulog. Sama sa kadakong mananap sa dagat. Banhag yun. Bisa nasa ka, kung kahoy ang barko, mas lingasa pa. Diba? O kini nga bagyo nga bidanga sa ilang barko, dili man gamay. Murag ang barko mabungkag gayud o maunlod. Unlod, diba? Look at verse 5. Jonah chapter 1 verse 5.
Then the mariners were afraid. Unya, ang mga marinero, nangahadlok. Kitang tanan kabalo sa pulong maritime student, mariners, ang tiglawig, ang mga taong kangkinsang panginabuhi ang nasa dagat, magsakay sa mga barko. Bisan ng mga tao nga nanginabuhi diha sa mga barko. Bisan ng mga tao nga naanad gayud sa dagat. Bisan sila man nangalisa gayud niini nga bagyo. Look at verse 5 again. Then the mariners were afraid and cried, every man unto his God, and cast forth the wares that were in the ship into the sea to lighten it of them. Og misalibay sa mga karga nga diha sa barko ngadto sa dagat aron sa pagpagaan niini kanila. Oh, hold on, wait a minute. Kana man ang kadako sa ilang kahadlok, ilang gilabay ang ilang karga, kana ang ilang panginabuhi. Pero unsay pulo sa panginabuhi kung mawala ang kinabuhi? Unsay pulo sa karga kung kitang tanan mamatay? Ilabay lang! They were scared. Nahadlok yun. Pero nakoy pangatana. Asa si Jonah? Nining panahon na. Ang hangin nagahuro sang mga balod, nagadasmag, ang barko gituya-tuya ngato nganhi, ang mga tiglawig nagsinggig ngato sa usag-usaw, nagtiabaw ngato sa ilang mga Diyos. Pero asa man si Jonah? Diha niini nga tanan. Look at verse 5 again. Then the mariners were afraid and cried every man unto his God, and cast forth the wares that were in the ship into the sea to lighten it of them. But Jonah was gone down into the sides of the ship, and he lay and was fast asleep. Apan si Jonas miadto sa ubos, ngadto sa kiliran sa barko, siya mihigda ug nakatulog pag-ayo. Pasing nakaplagan niya ang uska-duyan sa mga sailors, pasing nakaplagan niya sa mga sako sa rice or grain or uban pa, ug naghigda siya. Natulog na. Natulog pag-ayo. O kana klaro man, kay wala siya mimata sa dihang bagyok miabot. Wala siya mimata sa dihang barko gituya-tuya sama sa kadulaan diha sa dagat. Wala siya mimata sa dihang tibok barko nagngulog diha sa mga balog. Wala siya mimata sa dihang mga marinero nagsinggir ug nagtiabaw sa kahadlok. We would say it in English like this: he was out. Natulog gyud. Kahapon sa gabi, first night si Timothy nasa among balay. Akong gikuha ang akong earplugs, nagbutang na. Kaya nga naman, ang baby dali kinahanglan mo pugkaw kanamong duha. Paigot si Ma'am Ruth na lang. Dili siya kinahanglan mo wali karon, ako ra. Pero nakoy problema, samtang matulog ko, kanunay mukuha ko sa earplugs. Kanunay, I don't know why, I do. Always. Mumata ko, and naghawid ko diri sa akong earplugs. Kanunay. Every single night. Ni mata ko, my baby. No, he's not that loud yet. How does he do it? I can't do it. Can you do that for us again, Beth? Wako nagadong. Nagadong ko, nagtingog ni Timothy. Si Ma'am Ruth naglantaw kaniya. Si Pastor Mike, what'd you do? I put the earplugs back in, went back to sleep. Nothing woke him up. And I don't think he had earplugs. He was out. Does anybody know the word hinanok? Does that mean tulog gyud? Naghinanok gyud siya? Mom Ruth always accuses me of that. It's not true. I don't snore. Dili tinuod. Akong papa lang. Ako dili. He was out. Masayon ang pagpukaw sa mga patay. He was out! Tulog yun! Ako musultin kanino sa akong hunahuna kabay niini nga story. Sa pila ka semana, nakigbisog siya sa decision. Sa pila ka semana, nabalisa siya.
Sa pila ka semana, gamay kaayo ngiyang katulog. Dili makatulog sa gabi Kanunay mo mata, kanunay mabalaka, kanunay maghuno na kabayan sa Nineveh. Kung ako muwalay, unsa may tabo, sila mo patay ka na ako. Dili ko ganahan, ako mga silingan, masuko na ako, magsulay ko mo tabang sa mga kaaway na to. Unsa ako mahimo? Apan sa dihang gihimo na niyang yang final decision. Ang kalinaw niabot na. O dito sulod sa barko, ang tanan niyang kakulang sa katulog ni apas kaniya o siya natulog na gayud. This morning I want to teach you a very simple truth. Listen to me very carefully. English una. There is a peace that comes from running away. Are you listening to me? Aduna gayoy uska kalinaw nga magikan sa paglayas. Dito sulod sa barko nga nagdala kaniya layo kayo gikan sa kababuton sa Dios, si Jonah nakakaplag og kalinaw. Sa diyang naghimot na siya sa iyang final decision sa kalit lang, nakaginhawa na siya. O ang pagduot sa kamot sa Diyos nakuha na. Listen me very carefully. Kana dili ang kalinaw sa Diyos. Kana ang temporaryong kalinaw sa paglayas. Keyword, temporaryo. Kaya ang bagyo anaa sa unahan. I want to talk to you very practically for a few minutes. Taas kayo ang introduction, bubo ang mensahe. I will make a statement. I want you to listen to me very carefully. Mia. Can you turn around, please? Ako mas guwapo kay ni Brother Nahon. Alright. Wala siya nagatuo. Paminaw na ko. I'll make a statement. Don't get mad. Some of you have been running your entire life. Uban ninyo, matag panahon, mag-atubang ka sa kalisod, diretso ka, naglayas. Naglayas ka gikan sa bagyo, o miabot sa laing bagyo. O naglayas pag-usab, o miabot sa mas dako nga bagyo. O maglayas pag-usab, o miabot sa mas dako nga bagyo. And the reason you run is because when you run, na temporaryo nga kalina nga modanga sa imong kalag, nakaginhawa na. What my stress? I made my decision and God says, okay, bahala ka. Samtang nagduda ka, nagsulay kong mutabang, nagsulay kong magduot, arong maghimo ka sa saktong decision, naghimo ka, okay, bahala. Kabalo ko sa kapadulong. Some of you have been running your entire life. Gikan sa uska bagyo, nato sa sunod bagyo. And you still haven't learned you can't run from storms. Ang imong kasulbaran para sa tanang kalisod, uban inyo, ang imong kasulbaran para sa tanang kalisod, maong paglayas. Tiya sa relasyon, tiya sa eskwela, tiya sa imong pamilya. Ang problema mo bot, mulayas ka. Kaya makaginhawa, nagamay. And you know it's true. Paradagan ninyo, kini nagsugod sa imong pag-eskwela. Dito sa elementary manggod, nagatubang ka sa kalisod sa eskwela, ug naglayas ka ngadto sa kopya-kopya. Pero kana padulong sa bagyo, sa unahan, sa tuig sa eskwela, wala ka nakakaton sa last year ug mas dako ang bagyo karon. So unsay mong buhaton? Kopya-kopya gyapon. Hangtod mo bot grade 9, grade 10, ug kana dali na mag-uswag. Naglayas.
Ang uban pa, naglayas pinagi sa pag-escape. Oh, na-exam karon. Sakit akong tiyan. No, it doesn't, you liar. Na-toothache. How convenient, na-toothache. Labad akong ulo. No, it doesn't. You did it on purpose. You hit your head on the wall. Uy! No, you didn't even do that. You just lied. You listen to me very carefully. Kung ikaw mo sulti, ako'y labad akong ulo, pero walay labad, bagkakon ka. And you're running. Nagalayas ka. Some of you, sa diyang nag-atubang ka sa kalisod sa balay, imbis sa pagkigastoryahanay, naglayas ka nga to sa imong barkada. Maglaag-laag. Dili ko muuli ang tula kung kinikanan mo natulog na, tayo muuli na. Unsay pulos niya na? Ugma sa buntag imong kinikanan nagyapon sa balay. Nagamatikod ba ka niya na? Musulod ka sa balay, uy, mayo, natulog sila, ako po matulog. Sunod puntag, mumata ka, nagyapon sila. Dili sila mulayas kung ikaw mumata. Pero kanang naandan sa daghang tao, maglayas kikan sa tanan. Let me tell you why our marriages break up all over the pitan. Number 1, kay walay tarong nga kasal sa sinugdanan, so walay commitment. Number 2, kay naanad ta diri sa paglayas kikan sa problema, so kung naay gamay nga pagiglalis, hawak nako. Kanang problema sa pagpanguyab-uyab. Nag-practice ka sa pagsalikway sa relasyon. Naghigugma ay karon nagadumot nimo ugma. Nang buwangon dito sa US musulti, ang mga batanon, kinahanglan sila mag-experience, magtilaw sa lain-laing klase sa relasyon, aron andam na sila alang sa kaminyoon. Please explain to me, palihog, possible kanako, how does it help to practice breaking up? How does that help you with a permanent relationship? Kung mag-break up na, matag panahon na gamay nga pakiglays, giyon sa nga kana, mutabang na kung mag-andam para sa relasyon nga permanente. Nag-practice ang pag-break up, maong practice para sa divorce. Pastor Mike, wala divorce yun. Dali, nagayod. Just dili dito sa government papers. Pero nagayod ba divorce? Divorce is separation, whether the government accepts it or not. Nagayod ang diborsyo diri, just delete dito sa City Hall. Pero kung ang magtiayon nasa separate nga balay, diborsyo na. Ang bana nasa Cebu, ang asawa nasa Dapitan. That is divorce. Are you listening? Or, si mama may ulit lang sa balay sa iyang mama. Kana, divorce yun. Ang bana mo sulti, pangitaon na kong lain. Divorce yun. Where's that come from? Divorce is running from your problems. You listen to me, kung mag-practice ka, uyab dari, wow, hanas gyud ka sa pag-break up. Unsa ba ang imong kahanas pag-break up? Kablo ko unsang pagsugot sa relasyon, kablo unsang pagbungkag sa relasyon. Ug imong mga anak ang muantos. Mobista ni Papa, mobista ni Mama, uuli sa balay ni Lolo ug Lola. Ang paglayas. Look at me now. How about this one? Some of you, matag panahon ay gamay nga kalisod sa pinansyo, maglayas ka nga do sa utang. Utang is layas. You are running from your financial problems instead of facing them. Ang utang, mao ang salaypon pagtuo. Sakto ba? Ang salaypon nga pagtuo nga mas mapugnanon ko next month kaysa karong bulan.
Was that close? If you don't have the character to save your money now, why do you think you'll have the character next month kung mas dako ang gasto kay na ay tubo? Naglayas. Sa miyo, nay, suod nga mga higala, hangtod uskad lao, dali siya mag-amba ni mo, dayon dali na may mag-istorya. So you're gonna run from a relationship because wala siya nag-amba ni mo? Dali ka magsulay mag-istorya kaniya? Wala'y pagkikistoryahanay? That's not Christianity. Read the book of Acts. When there are misunderstandings, they got together and listened to the other person talk. I'd tell you what's wrong with most relationships in the Philippines. You don't listen to the other person talk. Siya magsulay mo pasabot sa iyang pagbati o kanunay ay ka mag-interrupt. Shut up and listen! Wag walay tao, dili siya magsulay mag-istorya nako. Kaysa una, magsalikway ka sa iyang pag-istorya. Dili ka magsulay nga makasabot. Am I making sense to you today? Hey, married people, paminaw na ko. Kung naay misunderstanding sa kaminyo on, normal gyud ka na. Kung buot ka mo mag-istorya, pwede ka mo mag-ayos sa bisan unsa pinagis tabang sa balang espiritu. Kung naay misunderstanding sa mga relasyon sa atong batanon, number one, if you'd humble yourself, undangi kini nga buang nga huna-huna. Nga naman, wala siya nag-ambat na ko. Ako. Oh, shut up! Nga naman ang tao, dali ganan na ko. Basing tungod, hangul ka. Dalog yun. Ako. Nga naman, wala yung tao nagpili ka na ako. Tungod niya anak nga batasan. He that hath friends must show himself friendly. Ang tino nga higala, dali mabalaka, kabayan sa gipang buhat sa iyang higala. Ang tino nga higala, nabalaka, kabayan sa kinahanglan sa iyang higala. But we run from our relationship problems kay masayon ang pagdagan nga to sa among silingan o magsaway sa among lain higala kaysa pag-istoryahanay. Was that close? So, masayon ng chismis kaysa anas nga pag-istoryahanay. We run. Kung kinang inyong nakatunan pinagi sa paglayas, kung maglayas ka, gikan sa uska problema, sa kalit lang makaginhawa ka, ug naay pagbati sa kalinaw nga mupuno sa imong kasing-kasing. Pero kana nga kalinaw, kana nga peke nga kalinaw, temporaryo lang. Kay kana kanunay mutumong sa uskabagyo nga naglabaw gayud sa problema nga imong gilayasan. Okay, naibatanon. Maglusod sa relasyon sa iyang kinikanan. So diya sa iyang pagkarebelyoso, maglaya siya ang ato sa uska-uyab na relasyon. Kaya na problem. By the way, most uyab relationships are a result of a problem in the parent-child relationship. Ang mga batanong maglayas gikan niya na o mangita o acceptance dere o gugma. You're running. But here's what you don't understand. Padulong ka sa bagyo na maglabaw sa tanan problema nga gilayasan nimo. So I'm asking, unsa ba ang imong gilayasan karong buntag? What have you been running from? O mas importante pa, asa ka padulong? Ako makatubag niya na sa pinakadakong bagyo sa imong kinabuhi. Si Jonah, wala siya naka-imagine sa bagyo nga mudangat. O sigurado, wala siya naka-imagine sa ista nga naa sa ilalong nagahula niya.
Paminan ako. Sa dali pa ka maglayas gikan sa kapabuton sa Diyos, stop and think. Wala ka kabalo asa ka na mo tumong. Sigurado ba ka ganang ka maglakaw niya nga dalan? Kaya wala ka kabalo sa kinatungyan. Ang Diyos lang kabalo sa kinatungyan. Si Jonah, do you think Jonah would have ridden on the boat kung kabalo siya nga mo tumong siya sa tiyan sa ista? Musakay unta siya kung kabalo daan? Unsa niyo hunahuna? Would he ride? Siyempre, dili. Okay, let's flip the story. Kung ista dito sa dagat, nahibalo nga hook. What is hook in Bisaya? Ha? Taga, taga, nga natago, so ka paon. Kung kabalo siya, nga mutumong siya sa imong plato, mukaon ba siya? Mukaon ba? Siyempre, dili. Pero mapasalamat tong cute ka, nga naidaghang ista, nga butol kayo. Di ba? Kay dahutan mo, ganahan mo kaon sa ista. Here's our problem. Kinang problema sa tanan backsliders, kita dali po too nga ang bagyo mahitabo sa atong kinabuhi. Lain ra aqua lahi. Kay mas bright ka kaysa lain mga membro nga nagbiya sa atong church. Makalikay ka sa resulta nga ang Diyos nagsaad nga mupadala. Did I say that correctly? You think you can avoid the fruits of your decision? Maglayas ra ko. Asa ka pa dolo? Ako kabalo. Uskada akong bagyo. O human sa bagyo, kumabunggag na ang imong kasing-kasing. Nagduda ka kung imong kinabuhi na pulos. Maghuno-huna ka bahin sa pagputpag. Tapos sa imong kauliong kinabuhi, mas lami ang hikog, ang tanang-kanang ang klase nga kabuwang nga huno-huna. Ang pastor, base ng laing staff member sa church, mo doon mo mga tanan. Nga naman dali ka mo balik sa Ginoo. Ang Ginoo mo dawat ni mo balik. Nindot yun nga atong Diyos, muhatag ka nato sa second chance. Have you ever noticed in the story of Jonah? Si Jonah hinuso, ang Diyos nagsugo sa ista, nagsuka siya ni Jonah diya sa yuta. Tayo nang tingog sa Diyos, ni balik, barog na, ato sa Nineveh. I got news for you. Kung musalikway ka sa kabubuton sa Diyos, ug ang bagyo mo abot, kung mag-decision ka, uy, pasin mas lamig ang kabubuton sa Diyos. Ug magsulay ka mo balik sa Diyos, ako musad kinimo, human sa bagyo ang sugo sa maragihapon, go to Nineveh. Mas lami, mas mayo kumuatos ka sa Nineveh diretso. Mas mayo kung magpabiling ka diya sa kabubuton sa Diyos, aron muli kay sa bagyo, kay mutumong ka gyapon dito sa Nineveh kung mubalik ka sa Diyos. Can I make a simple suggestion? Stop running. Pag-atubang sa mga problema nga mudanga kanimo. Pangayo sa tabang sa Ginoo. Kung kinahanglan, pangayo sa tambag sa pastor aron mugiya kanimo diha sa kalisod. But don't run. Hey young people, go to school and go to class. Don't start the habit of running. Kung naay problema sa imong relasyon, istorya sa tao. Magbugnaw ko, di ko mag-istorya niya. Kay ikaw, us kabuangon nga wala nakasabot sa bili, so us kanindong nga relasyon. Shame on us for treating our relationships like the wicked people out in the world. We're Christians. Kita na ibalang espiritu gapuyo sulod nato nga naman kita maglayas kikan sa gamay nga misunderstanding.
Nga naman maglayas tagikan sa simple nga, sorry na sayod ko. Nga naman dali kaya nimo ka na. Unsa ka dako sa imong garbo nga kung dili ka makahangyo sa pasaylo. Let's stop running. It's very dangerous to say, well, naghimo ko sa akong decision ng nanay Kalinaw. Sa murag okay naman. Siyempre, nanay Kalinaw, naglayas ka. Pero kana nga Kalinaw, dali mahanaw kung ang bagyo mo avoid. On every head bowed, every eye closed, dugong na mga ulo.